Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ng Ginoo manaka ninyo. Mga igsuon, anya na kita karon sa iknapulukupat nga Domingo sa yano nga panahon, sulod sa tuig lituriko sa atong simbahan. Ugar mandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa kudako hamot, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, o sa lapagbuhat sa lang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanang ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsuon, araw inyo akong yampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Tawagan ang amo
Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halanglo. O Jesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 amen. Magampo kita. O Amahan, pinagis sa pagsugot ni Kristo imong anak ng sulugon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagis sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaogon o mapaubsanon, nga magkabayog asno, sanati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe o sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan. Sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Naikun ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Naikon ko ang iyong ngalan sa kahangturan, akong hari, akong Diyos. Ibayo ko ikaw, O Diyos ug hari ko, ug daykon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Matag adlaw, daykon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan.
Dayon ko ang iyong ngalan sa kahungturan. Akong hari, o akong Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alam sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Sa kahungturan, akong hari, o akong Diyos. Papasalamata kanimo, o Ginoo, ang tanan mong mga buhat. Ug padayga kanimo ang imong buhutang mga alagad. Pahiskuta sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasultila sila mahitungod sa imong gahom. Ang Ginoo matimnumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nalipay. Naigun ko ang imong ngalan sa kahungturan. Akong hari, o akong Diyos. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa katawhan, kinaiya kundili sa Espiritu. Kung tinud man o galing nga ang Espiritu sa Dios, ana-ana sa inyong kasing-kasing. Katong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing
ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus. Siya nga nagbanhaw kang Kristo. Muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas. Pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa mga igsoon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo, apan kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo. Hinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Unya si Jesus mingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mamalamon ug sa mga makinmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa nagawa sa mahan. O walay nakaila sa mahan gawa sa anak magkatong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa mahan. Umari kamo kanako. Kabong tanan nagkapuyan o kipukatan sa inyong lipasan. O papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo. O sundan ninyo ako. Kay malumo ako mapapasanod sa Espiritu ug makapahulay kamo. Sa iyon ang yugo nga akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Samtang naguna-una ko maigsuon o namalandong sa mga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Kristo dinhi sa Ebanghelyo kad ni San Mateo. Labi na gyud sa unang nga bahin niini. Nakita nako ug nasinati nako ang katinuod sa mao nga mga pulong. Diha sa usak nako kakasinatian ba? Pinagi ni atong usa kay gayon. Din adunay usa ka gamay nga bata nga babae miduol kanako ug unya nikuha sa kong tuong kamots ug unya ni amen. Nga tong panahon na wala ko nga magpailang usa ko kapari kay di man ko mailhan nga usa kapari kay wa man ko magsulob og clerical shirt. I was swearing in my civilian attire. Og tungod niya ito maigsuon, niya itong kitabuang,
Kanunay gyud to na akong gipamalandungan ba. Nga nakaingon ko sa akong kalingon, tinuod yun, no? Ang gisulti sa atong Ginoong Kristo din sa atong ebanghelyo karon. Nga gipadayag samahan ang unsay natago gikan sa mga malamon o sa mga makidmanon o gipadayag ngadto sa mga gagmayng mga bata, sa mga walay kahibalo, gipadayag ngadto sa mga inosente. Ug ngadto panahon na maigsuon, nagpasalamat ko sa Ginoo. Tungod kay ang akong nahibawan, may tungod sa akong pagkapari, ang gahom ug ang katungod nga gihatag o gipaampi sa Ginoo sa kuha, sa panahon nga ako gi-ordinahan sa pagkapari, kuto lang dinhi. Kuto lang dinhi ba? Nga lahi gyud kon sa kinasingkasing gyud nga mabati ang maong kamaturan ug makita. Ug mao ni natabo sa kuha. Pinagi sa mga mata sa inosente nga bata. Pinagi siyang pagtuo. Nakita nako ang katinuod ba? Tinuod gyud ay. Nga ako nga usa ka pari, gipaambit ni Kristo, nga na maong gahom o katungod, nga mubarog, dinhi siya matubangan sa ngalan ni Jesus. While I was reflecting on that event, no, nakayon ko pagkapulahan sa bata, tungod kay iyang nakita o iyang nahikap kanang maong misteryo sa gahom o katungod sa pagkapari ni Kristo nga iyang gihataw gipaambit sa kuwa. O nakaingon ko kung kini siya tinuod ni sa sakramento sa ordin sa pagkapari o ang naghatag sa mga sakramento si Kristo man, nan, sa ubang mga sakramento doon na po'y ingun-ani nga grasya, naagyapon. Mailhan na gyapon ang iyang pagkanaaba diya nga sa mga sakramento. Kung nakahuna-una po ko sa sakramento sa kaminyoon, kay diya sakramento sa kaminyoon, ang gugma sa mga managtiayon nahiusa sa gugma ni Kristo. O kung saan ang gugma ni Kristo, kung saan may makita nato diya sa gugma ni Kristo, the love of Christ for us is constant and faithful. Malugtaron. Nga kung ang mga managtiayon, mubuhat po sa ilang mga panumpa sa kaminyoon, magmalungtaron usab sila, ang gugma ni Kristo nga malungtaron, ila usab ka na nga makita o masinati sa kinabuhi. Muna kinahanglan po, nga kita nga nakadawat sa mong sakramento, ako karon, mubuhat po sa unsay akong katungdanan. Aron nga, kanang mong grasya sa akong pagkapari nga akong nadawat, gikan kang Kristo, mahimo gyud nga masinati og buhi ba? Pumausap na sa sakramento sa kaminyoon, aron masinati niyo mga magtiayon, ang malungtaron nga gugma ni Kristo, kinahanglan nga mankamot sab kamo, nga magmalungtaron, magmaunungon sa gugma sa sagusa. Aron ang grasya sa kaminyoon, nga gibukbo diha sa inyong panag-uban, isip managtiayon, mamahimo gyud nga buhi, ug mulig-on. Kay matod pa sa panultihon, grace builds on nature. Nga kana nagpasabot ang grasya mulihok kung ang kita nga tao nakadawat sa mong grasya mubuhat punta. Pareha bitaw na sa kasakyanan, no? Ang makapadagan sa sakyanan kung aduna sa fuel. Pero ang fuel wa ko'y kapuslanan kung ay mong makina dipiktuso. Di ba? Kang imong starter sa imong sakyan di mo andar,
Bisag usapan na kagalon nga gasolina, asa mo sakyan, di gyud na mudagan. Kung ayong makina depektuso, bisan nga pag unang gitubilan imong sakyan, di gyud na mudagan. Kinahanglan nga wala po'y problema ang makina sa mong sakyanan. Aron makita nimo unsa ka kusog ang sakyanan kung sa panahon nga aduna na fuel nga sunugon sa mong makina. Ingon ana po na sa itong kinabuhi nga Kristohanon. Kinahanglan makita ni natong kamatuoran sa atong kinabuhi nga Kristohanon nga sa matag sakramento naa gyud ang grasya nga gibubo sa Ginoo sa atoa. Ug mao ni ang gipasabot dinhi sa atong ebanghelyo karon. Nga ang Ginoo nagpasalamat. Nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga malamon ug sa mga kinadmanon. Ug ako mismo nakakita ug nakasinati niini. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga pinagi na nung gamay nga bata. Nakita niya kanang maong gahom o katungod nga gihatag ipaambit kanako ni Kristo nga naa sa iyang pagkapari ba. No? Gipaambit ko ni Kristo sa iyang pagkapari. Mga ganing akong pagkapari ni ako ba? Nagparug ko din sa iyong atubangan upan ang gahom o ang katungod sa ngalan niya. Muna nalipay po ko tungod kay nakita nako ang katinuod po sa gisulti, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan siyang gipasan o papahulayon ko kamo. Isangon akong yugo ug sundan niyo ako kay malumo ako mapabasanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ipapasan ko kaninyo. Tinuod mga igsuon, mamahimo gyud nga gaan ang atong mga palasonon. Kay kauban man nato si Kristo sa kinabuhi. Naaman yung grasya. Ang iyang mga grasya mo'y makapahimo nga sayon o gaan ang ato mga palasonon. Ang grasya sakramentos kaminyoon mo'y makapahimong sayon o gaan sa mga mantiayon sa pag-inunungay. Mga igsuon, mauni ang mga kamaturan nga usahay di nato makita. Kaya makita ni nato. Kinanglan nga sa kanunay naa kita sa grasya sa Ginoo. Aron nga mahimong sayon o kaan ato mga palasunod. Nindot kay ni ang imahin nga gihatag kanato, yugo. Kay kung ato ning tanaon sa kulturas mga Hudiyo in ancient Jerusalem, ang yugo manggod mga isuon, pasano na siya, dili lamang sa usa ka mananap, sa usa ka baka. Dili pareha sa tuwa dinhi. Ang yugo pasanon lang sa usa ka kabaw. Pero dito, sa lapit sa atong Ginoong Kristo, ang yugo pasanon sa duha ka baka. Muna nga duhay bawg. Kung nakakita mo yugo, dili sa tuwa usari bawg, kay usara man ka pananap ang upasaan ini siyang liog. Pero ang yugo ngadto sa tapis sa atong Ginoong Kristo, duhay bawg na siya. Duhay bawg tungod kay duhaman ka baka ang mupasaan nini sa ilang liog. Unya nakanindot pag yun ini maigsuon, ingon ani. Ang usa ka baka hamtong eksperyensyado. Tapara ni siya sa kapatanon nga baka. Aron ang batanon nga baka, magsunod siya sa lakang sa hamtong nga baka nga iyang gitaparan. Nga sa ato pa ang kabugat sa daro nga giguyot sa baka, naa ang kabugat dito sa eksperyensyado o dako nga baka. Iyahay kay ang batanon nga baka. Kay igo raman siya mo magsunod, no? Magtapad, pero tingayahaya.
Kaya ang gibugaton at tanang gibugaton sa daro, tuaman sa hamtong o gulang nga baka, eksperyensyado. Hangtod sa panahon nga siya na po, mabot po ng panahon nga siya na po ang magtudlo. Sa laing baka nga ikuyo po niya. So ingunan na po ng atong kinabuhi. Kinanglan nga paubanon na to si Kristo sa atong kinabuhi ba? Mao niya akong naabot sa akong pamalandong. Kana bitawng Dias Pamilya. Sa panahon nga ang anak maminyo, makapangasawa, makapamana, siguro ang uban magkauna-una nini nga mana luwas na ko sa akong ginikanan. Dili na maghuna-una sa ginikanan ba? Na nagugoy akong kagong pamilya. Nya unsay nakatunan, nibawaan nga mga pagtulunan sa mga ginikanan, usay malimtan tingali. No? Wala namang parenting. Pero dili na to hunungon, kamo magtayon, ayaw hununga. Sa panahon nga, dili na kamo ubos sa puder sa inyong mga ginikanan. Kinanglan magpaubos na pod kamo sa puder sa atong langit ng amahan. Aron padayon ang parenting. Kaya ang kamaturan, bisan kung hamtong na kita, gulang na tagpanuygon, pero atubangan sa Ginoo, we remain as a child. We are always and will always be a child of God. Nga naman, kay giangkon man ta sa Ginoo nga iyang sinagop nga mga anak. Tinod mga hamtong na ta. Ang uban nato independent na kayo. Self-reliant. Pero kung atong tan-awon mga igsoon ang kamaturan, kinsa ba ka nato dinhi karon ang wa manginahanglan og Ginoo? We will always be a child of God. And we will always need God sa atong kinabuhi. Dili mahimo nga pasano nato ang atong mga palasonon nga kita maginusara lamang. Ang Ginoo may offer sa iyang yugo, sa iyang grasya. Aron nga mamahimong sayon og palasonon. Sayon og gaan atong palasonon sa atong kinabuhi, sa atong panaw sa pagtuo. Magpaduol ta ni Kristo. Mutapad ta sa yaha. Let us stay with the Lord in the Eucharist. Magpauban ta niya. Muna nga, dili maayo nga skutol latas may numdum nga musimba, no? Nga tong intention ba nga, makatuman lang ko sa obligasyon ako. Kinapaladman nato. Nga unta, moabot ta sa level nga masinati nato ang pagpakiguban ni Kristo sa atong kinabuhi, bisan asa ta. Dili lang panahon sa magsaulo ta santos nga misa, kundi kauban nato siya kanunay. Pinaagi sa grasya. Maguna-una ta nga ang Ginoo kanunay kauban nato. Aron nga mamahimong nga sayon o gaan ang atong mga palsanon. Kung makaabot kita sa lapit, din kita pagadadon sa Ginoo. Ato karang pag-uhon, atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang mahal magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Ginagsaman sa lapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios ka matuod. Ginak dili pinuhat o sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawag alang sa atong kaluwasan. Mikanaw siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay gilubhong. Sa katong adlaw na banhaw siya,
aron matuman ang kasulatan. Bisa ka sa langit nagalingkod sa tuo samahan, mubalik sa nga mahimayaon, aron paghukom sa mabuhi o sa matay, o hanggang ginghiharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagikan sa manigusanak, dungan sa manigusanak gisimba si Gimaya, ug misulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Naigala kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa manatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Masaligon sa kaloy sa Dios, budangop kita ngadto sa atong mayugmaong amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Ug moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo o ilutos tungod sa ilang pagtuo, maligon pinaagi sa grasya sa Dios, ug makaangkon ug bag-ong paglaom, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinati ug panaog-daog ug panghadlok ug nakaangkon ug kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay sa usa ka pag-alima sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayo na dito sa langit nung gingharian, din wala na'y kalistanan o pagpanglutos, hinoon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Mapuangurong Dios, naghangyo kami nga imong ipadayon ang imong pagbantay sa kinabuhi sa imong katawhan. Dungga ang among mag-ampo o itugot nga mas mahaduol kami nganha kanimong matag-adlaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igso, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan.
Yan sa imo, alam sa bagay pagmamaya sa iyong alam, alam sa kapustanan, o sa tinukiyang santos na simbahan. O Ginoo, kiningasa nga gihalad alang sa imaya simong ngalan, maglimpyo ta kanamo, magdugang pagdala kanamo, nganha sa kinabuhing dayon, pinagi ni Kristo among Ginoo, nga puig hari, hangtod sa kahangturan. Nang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako na ibayaw at sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nga ngay matarong kayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay sa pagpakasalas sa imong mga anak, o pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gibalik pagpakigiusa kanimo, pinagi sa dugo sa imong anak, ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang giusa ngadto sa pagkaimong nga simbahan, aron mausa sila sama kanimo amahan, nga usa ikaw uban sa imong anak, ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan, nga magdayeg sa imong kaalam, diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo, ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyong kami sa mga anghel, karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pagawit sa imong himaya, diha sa sakawit sa walay hunong, nga pagdaing sa pag-ingon. Ang nagan isang ngalan sa Ginoo, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat ka nimo, mipikas og mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kanan, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usa, mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan kikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paan sa kinabuhi o kalis kalungwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuwa nga kami, nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban, ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang umaysuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong naho. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daykon nga amoy ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya,
Gihatagan na kanimo makagagahom nga man, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa man atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagday ko ng imong ngalan, muapot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ang imong kaguot, dinhi sa yuta may ngunsalan. Ngang kalanon nga mo sa matagadlan, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaw malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi lang pagsalig sa mong simbahan. Og sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga po'y hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay, ang panagdait, manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay mo kalawat kanimo, nga panpamulong lamang ug mamaayo ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you.
Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. No Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo. Tungod sa kabung sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo, dinhi ning Eucharistia, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.